Usa ko ka apo sa hari sa una, si Lapu-Lapu. So na-recognize nga pangalan nga Raha Lapu-Lapu. Ang iyahang kapikas sa iyahang kinabuhi nga si Reyna Bulakna. Kauban niya ang iyang asawang prinsesa ug mga opisyal nga gitawag usab og mga raha. Sulob nila ang ilang tribal costume. Diyan ko ni Prinsipe Alamid nga siya ang ikalimang henerasyon sa chieftain sa Mactan nga si Lapu-Lapu. Gikan sila sa Mindanao o gituman lang kuno niya ang mensahe siya mga katigulangan nga i-claim ang kayutaan sa iyahang mga katigulangan. Giklaro sa nagpailang prinsipe nga dili nila ilugod nga tumayuta nga adunay nakatindog nga may struktura. Usa ko ka apo sa hari sa una, si Lapu-Lapu. So na-recognize nga pangalan nga Raha Lapu-Lapu. Ang iyahang kapikas sa iyahang kinabuhi nga si Reyna Bulakna. Gipresentar sa nagpailang prinsipe ang mga papilis nga nagmatuod kuno nga lehitimo silang manununod sa ilahang mga katigulangan. Nahisgutan usab niya ang Talyano Estate nga una nang may claim nga maoy na nag-iya sa luna sa Pilipinas. Giangkon sa tribal leader nga adunay mga taong mitamay ug nagbugal-bugal sa ilang kausa. Gisay-say sa ako ang mga katigulangan nga ilar daw gibilin kani adto. So since Spanish time. So ang ilang giingon nga pa balikan diri ang maong luna aron pag amo ang atiman or makuha na mo sa mga kaliwatan. Wa pa may kasiguruhan alang sa uban ang pagpangangkon sa Maharlika tribe busa dili kalikayan nga motumaw ang pagduda. Apan bugtong gipangayo nila ang respeto. Lahaming baby ayon kay mga badyaw. So wala sad ko nagpaila sa barangay nga ako mauni ako ang eskwelahan. Kaya magpaila ko sa barangay basin magduna sila hinuoy murag kasilag unya ba nga may tabo. So nagtuan ko nga low profile lang.